Genesis chapter 5. Mga kaliwatan ni Adam gikan kang Seth hangtod kang Noe. 1. Kini mao ang basahon sa mga kaliwatan ni Adam. Sa adlaw nga gibuhat sa Dios ang tao, sa kasama sa Dios siya gibuhat niya. 2. Lalaki o babae iyang gibuhat sila, o gipa panalanginan sila, ug gitawag niya ang ngalan nila ug Adam sa adlaw sa pagbuhat kanila. 3. Ug nakadangat si Adam og usa ka gatos ug katloan ka tuig ug nanganak og usa ka anak nga lalaki nga liwat kaniya. Ingon sa iyang dagway ug nagtawag sa iyang ngalan si Seth. 4. Ug ang mga adlaw ni Adam sa human siya manganak kang Seth, 8 kagatos ka tuig ug nanganak siya ug mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae. 5. Ug ang tanan nga mga adlaw sa kinabuhi ni Adam, siyam kagatos ug katloan ka tuig ug namatay siya. 6. Ug nakadangat si Seth og usa ka gatos ug 5 ka tuig ug nanganak kang Enos. 7. Ug si Seth sa human manganak kang Enos nakadangat og 8 ka gatos ug 7 ka tuig ug nanganak siya og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babayi. 8. Ug ang tanan nga mga adlaw ni Seth, siyam kagatos ug 12 ka tuig ug namatay siya. 9. Ug nakadangat si Enos ug kasiyam ka tuig ug nanganak kang Kainan. 10. Ug si Enos sa human manganak kang Kainan nakadangat og 8 kagatos ug 10 ka tuig ug nanganak og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae. 11. Ug ang tanan nga mga adlaw ni Enos, siyam kagatos ug 5 ka tuig ug namatay siya. 12. Ug nakadangat si Kainan og 7 ka tuig ug nanganak kang Mahalaleel. 13. Ug si Kainan sa human manganak kang Mahalaleel nakadangat og 8 kagatos ug 4 ka tuig ug nanganak og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae. 14. Ug ang tanan nga mga adlaw ni Kainan, siyam kagatos ug 10 ka tuig ug namatay siya. 15. Ug si Mahalaleel nakadangat og kan-unom og 5 ka tuig ug nanganak kang Jared. 16. Ug si Mahalaleel sa human manganak kang Jared nakadangat og 8 kagatos ug 3 ka tuig ug nanganak og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae. 17. Ug ang tanan nga mga adlaw ni Mahalaleel, 8 kagatos ka siyam ug 5 ka tuig ug namatay siya. 18. Ug si Jared nakadangat og usa ka gatos ug kan-uman og 2 ka tuig ug nanganak kang Henok. 19. Ug si Jared sa human manganak kang Henok nakadangat og 8 ka gatos ka tuig ug nanganak og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babaye. 20. Ug ang tanan nga mga adlaw ni Jared, siyam kagatos kan-uman ug 2 ka tuig ug namatay siya. 21. Ug si Henok nakadangat og kan-uman og 5 ka tuig ug nanganak kang Mathosalam. 22. Ug naglakaw si Henok kuyog sa Dios ug sa human siya manganak kang Mathosalam ug 3 kagatos ka tuig ug nanganak og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babaye.
23. Ug ang tanan nga mga adlaw ni Henok midangat og 3 ka gatos ug kan-uman og 5 ka tuig. 24. Og si Henok naglakaw uban sa Dios ug nawala siya kay gikuha siya sa Dios. 25. Ug nakadangat si Mathusalam og 1,207 ka tuig ug nanganak kang Lamik. 26. Og si Mathusalam sa human manganak kang Lamik nakadangat og 7,802 ka tuig ug nanganak siya og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babaye. 27. Ug ang tanan nga mga adlaw ni Mathusalam siyam ka gatos kan-uman og siyam ka tuig ug namatay siya. 28. Ug nakadangat si Lamik og 1,802 ka tuig ug nanganak og 1 ka anak nga lalaki. 29. Og gitawag niya ang iyang ngalan si Noe, nga nagaingon, kini siya magalipay kanato sa atong buhat ug sa kabudlay sa atong mga kamot nga moabot tungod sa yuta nga tinunglo ni Jehovah. 30. Ug si Lamik sa human siya manganak kang Noe nakadangat og 5 ka gatos ka siyam ug 5 ka tuig ug nanganak og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babaye. 31. Ug ang tanan nga mga adlaw ni Lamik 7 ka gatos ka pituan ug 7 ka tuig ug namatay siya. 32. Ug ang panuigo ni Noe 5 ka gatos ka tuig ug nanganak siya kang Sem, Cham ug Japet.